Atong subayon guys ug unsay kuha ni Junior. Kagahapon guys nanagat pud si Jamo. Jamo ni Dawi sa iyang panagat guys. Daghang po mananagat di adto ikajagkag. Allah. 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 Gapa biyo-biyo bay. Unang nitumod si Berto. Si Junior. Wa managat si Senior guys kay namanday. Mama, nganong gapikas managtiel? Ha? Nganong gapasinyalis man ni si Kuan? Nanagko po ni sa Alvin de? Nanagko ka do? Apa lagi si Kuan ipin adto? Siro de? Nukos no paon wa jamo de? Nah, kau na mammo sila, jawab na lang mammo kay anar pula nang arehana. Asal lagi anod. Pili pa namo. Pero makaisda manggug ka ha. Hoy. Kamu siro sila. Gadagan sila, gadagan. Oh, gadagan sila, gadungan may kuman. Sila dito oh, namay pa sila tong kuan. Sila tolo gihapon. Gahapon dabe lang kuha. Ore tagdatag si Umar, wa jamo ya. Lagi dia lagu ni. Ngawa jamo lagi. Gila anay. Tugas sagbayan minunti. Kuan ba? Daghanas paon pa Sagbayan kabaw. Natuloy bahada nagawang. Sa ba dai kapatid lang. Daghan jamog paon dam. Wa kaagi guys. Ani ana. Atong kita guys si Alex gaparurot na sa iyang pambot guys. Rula. Padong na ni Kuan bukid. Nilabay ra sa tuang barangay. Milabay day siya Alex di ay sa Labasiro guys kay nidunggo sag unas amua kay gibyuhan niya yang kuha nga isda. Kay doon naman po ni siya ay Kaugalion channel guys. Mana? Anak? Daghan do, dagang imong patanaw sa kuno ko dig tuwas day. Tuwas patanaw ko ba? Gamay ra daw, kabo tunig tunga. Gamay ra di ay.
Mga kita. Tunga rin siguro na, alanganin tunga. Ano naman na? Nagat, sugag-sugag. Sugdi ka ajo? Baha. Agay. Murag wa manakat sa ladin, no? Ah. Ah. Gamay rag kuha, igore badup bawi paon. Usara. Hoy ayog panagaton. Ganito, kuan, adubuhon. Kinaaslam-aslam ba? Pasensya na mo guys, ug maapilingan ako karong adlaw. Ako mayon guys. Bye-bye.